Terus milagri. Ada agak lah tindakan. Milagre! Milagre! Ano dire? Alay! Uli! Ay, duwa ko man ni. Ulit to. Uli! Uli! Ma'am, kaon ka ma? Hele! Yato sa ni bayan sa akin. Dala ko man. Ayaw, biday! Bayad ang mamas kuan, kaldero. Sod ko ha. Labay, labay. Ang bayad sa kaldero. Asa mo mama kay bagtong me. Nasa mo aman. Daw kakao. Sige. Labay. Awana. Tawag ka ni Bidang mga tongkit mo dito sa ilaha. Kanya sa lahat. Dua sa takyan ma. Dili. Ako sa dua tongkit ma. Ayos sa dili. Kaligwad gabi. Dito. Yatay sila anak ka ni. Kita magtungit, sila ni magtungit. Atay yung anak ka ni. Excited na bigay ko nun. Yung bapa na kumura na bigay ko sinadin niya. At least nagkikita niya kung asawa niya. Ano mani? Ikaw mani? Ano mani? Pinunsam ka dira. Aguroy, kalamisan ni magipay-pay kinang. Yan ako no si Biday nga pagtitik ano ni. Kita na. Kini sa timbangan naman higikuha. Kaming jud ni tayo. Yigi ko tubig yan ito ng buluon. Ni. Bayo daling sauna ni eh. Sige, balik direct. Ay, juga. Kani? Di ba sila pampaputi? Baka ano? Lawalan ko na, ha? Dali. Tugit, dali. Dali. Impil ka dali daw? Impil ka? Impil ka dali?
Jadi sepeda